mo magpanahon sa tubig ng Diyos. Ikaw ra kang maingon na salamat, Lord. Niya wala kay simba-simba. Huwag ka na uwaw sa Ginoo. Bato-bato sa langit, ha? No. Kaya naman yung mga tao mangigsuon na musulag simbahan at tulura. Isa ka tubig. Salamat, Lord! Pero wala ka naghago! Araw mo simba mo at tulad ka simbahan para mahatag at pagdaan sa mga Diyos. Nagpasalamat ka, wala? Nagpasalamat ka, pero wala. Ang tanaming amen. Kaya sa tinuod lang, kaning pagsimba, hallelujah, kaapoy yun sa mga tapulan. Tapulan mo bangon! Sira kalit! Parang nagmalit pa sa mga tuyo. Tawa na nga kami, no? Uy! Pero kay imo ang gihatag imong panahon, kay nagpasalamat lagi ka. Wow! Mong bangon jud kag sayo basta Domingo na. Amen. Kay gusto ka muhatag og pagdaig sa imong Dios nga imong gipasalamatan.